Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nalimot ko kingon nila nga tangtango na nila ang ipangtaod nga mga puwa o ilisan o yellow. Ina sila ilisan o yellow ang gipanghigot sa ilang mga o yellow gihapon ang iilis sa tumoy sa ilang mga armas. Mao ba? Sama sa akong gipabuhat karon diri sa kampo. Polos na yellow ang makita diri sa kampo. Mao ba? Ikaw ray miingon ka na ko dili padugay, honey. Nga hait ako gutok, di ba? Hait ako kunauna. Ikaw na say miingon nga dili pa uhay na ako ang tanan. Busa ubanan ko sila silang lupad. So, mao na gini, honey. Good. Good. Ingon ba ni Ana, honey? Oh, honey, I love you. Love you too. Dublehang imong pag-ampingan. Kani adto, kamo mo'y naa sa ibabaw. Pero karon, kamo na sa naa sa ilhom. Iyabo na mo kining gobyerno ni Cory. Matakya o gihapon si Cory. Bye. Bye. Come in, please. Colonel Dennis Trinidad, sir! Corporal Bong Labial, sir! Come on, dali. Dali, Bong. Sa mainong dan nga kalit ka malang nawa din eh. May gani ka mito nga kagbalik ka ron. Sorry yun kayo, Colonel. Nadutlan ko kalok. Magsige magpanawag akong asawa niya tong krisis pa nga. Basin kunog magkagubat yun, mauto nga. Mipauli na ko sa bahay, sir. Kalimta na ka to, Bong. Amay mong buhaton, mag-amping kasi mong lawas o mawag tang pagaw ni mo. Kasi ka na pagaw. Nadaot ko ni sigarilyong akong tutulan, sir. Kana. Doktor, maiko ano gusto ko ni garilyo. So, back to the topic. Milabay na ka. Yes, sir. Yes. Lingkod, Bong, paliyo. Ay, salamat kay sir. Alright. Magkasalig ba yun ko ni mo, Bong? Oh, wag yung ko'y na mong saan ni mo, sir. Good. Nag-amping yung ko nga. Di yung ko makahimog saan ni mo. Aron makaingon ka nga, makasali ka yun ako. Kung sa'yo mo nakita sa palibot sa kampo o sa itong opisina, Bong? Nganong yelo naman kayo din, sir. Wala lang unta to. Gitangtang ni mo ang kulor sa atong gilaban ng presidente. Yung nagipulihan ni mo sa kulor sa atong kontra. Mauna akong ibiliban ni mo, Bong. Prangka kayo. Maayo lang gani unta to. Kung wala na lang. Unsa man nakato na ko ni mga yelo, sir. Oh, naamanda kay picture tuod ko rin, no? Easy ka lang, Bong. Easy ka lang. Ako nagituyo aron ma-impress ug maayo ang tagapikas nga kita, Bong Labial, mita puno sab nila ug makikiusa ang mga buang dagko. Pero di ay ang tinuod dili gid may tabo nga magkayusa. Nga kita makikiusa ngadto kanina. Uy, unsay buot mong ipasabot, sir? Padayon ang kausa ni Marcos, Bong Labial. Padayon ang kausa ni Marcos. Yes, padayon ang kausa. Huwag kamatayon ang kausa sa demokrasya nga nasugdan ni Marcos dinhi sa Pilipinas. Colonel. Mubalik si Marcos dinhi sa Pilipinas. Unsa? Panumpag ka na ni Marcos o sa mga supporters. O sa kitas mo maniho. Aron mapalikid si Marcos dinhi sa Pilipinas. Mao ka na. Oh. Colonel Dennis Trinidad, sir. Dong Dudong! Oh, Dudong, dali! Dali na yun. Dali ba?
Matay sa miaging adlaw, grabe ka puwang talan-aon sa PC quarters. Oy! Puwa dito, puwa diha. Puwangan ha, puwa na re. Nabulit ang puwas kwarto. Murag, kwarto naman ang kampo ni ay. Murag ipiskat. Pero karon, mikalit magka-yellow, as in, yellow corn. Dong Irning! Markarong! Dong Irning. Akong Dodong Irning. Kumusta ka na, Dodong? Dong, isa kamay. Dili ko ikaw mabasol. Guriyo. Layas ko, sir. Sir Dennis, tinuod ginang imo, sir, ha? Gawaso nang mong duha si Bong. Sir, Gawaso na mo. tinuod din amo nakita din mo nga murag nihingos ka. Sir. Dali na, Guryo. Ayaw na po. Oh, Ayaw sa lagi. Luoy, betahon kayong tanawad, Sir Dennis, oh. dali na lagi sa kawas. Ayaw lagi na po. Kapoy na ba kayo sa pagkaw? Sama ka, Guryo. Tinawar sa nang imuha nga mituo sa ipakita ni Colonel Dennis. Pikatia mo, pikatia. Susuon na bas tingog. Mao jud. Sa una ingnorin ko. Sir, permiso to. Layas ko riyo. Karon niya. Di butbuts batan ko mga puwa ka ni. Tuog taon. Siya noon, mituog yapon siya ni mo. Mituo siya nga tunay yapon ka niya. Ako mituo? May mag-guranti ko. Kanon ba ka magamat mundong? Nabutaan ako sa kong pagtuo. Mao nga bisan sa isulti ug imando sa diktadoryang kakamahanan, gituan ako nga mao'y husto. Apan di ay wa ko magpalandong nga mao kini migisi-gisi sa kasagrado sa pag-iduksonay. Nganong gisunog man nimo nga mobay. Basta ilo ako dong. Mulhod ko si mga tubag. Ayaw. Tubagal ako. Nganong imo mang gisunog ang among pinayanan? Walang na ako mamat kuning nga naulipon ko sa kong kayugot ug kapungot diha kanimo. Ug garon ko lang mahibawi nga katong tanan pulos gyud mga way hinungdan. Ug mo'y naingnan nga nung giisip ko ikaw ang kaaway. Ambot nga nung wa na ko mamat ni. Nga giulipo na di ko sa panuway. Ug nahimo kong bagis kaayong demonyo sa imong kinabuhi. Giusikan ko lang ang imong kaayo ug kabuutan. Kunwa kapatili ako maingon ini. Ili dong. Ili. Di ko maingon ani karon. Dini ka mo'y dako ug datampo. Nga naingon ako ni di kabantugan. Yan ni mo dong eh. Dako yun kay kong saan ni mo. Oo. Mao ka lang tinuod dong. Mao ka rin tinuod. Karon ba ko magamat kong nga nakasa ko ni mong dako yun kayo. Tuwa ko maibaw nga nung kipuhat ko kinikari mo. Siluti ko nung! Siluti ko. Bisag batyon pa kung imo musugot ko. Kung maunay, makata, kanimo pasaylo diri ka na ako. Hanggang kong kamatayon mismo sa imong mga kamot. Sige, sige. Patya ko. Patya ko, patya ko, patya ko. Patya ko dong. Patya ko. Pamasilaning ako nga wa ka malimutan eh. Tibuok kaayo sa kong gidakon ang pag-ila ko nimong sobra pa sa kong igsoon. Way katapusan ng gitason sa kong pag-ila nimo nga sobra pa sa kong igsoon. Dong, Erning. Pero karon dili na tibuok dong. Dako na kayo kibang. Mubo na lang sab kaayo ang akong pag-ila nimo isip sobra pa sa kong igsoon. Nagpasabot, nagamay na lang kaayo ang gibati ko nimong isip akong igsoon. Di matuon.
Nga tinuod ka na imong pagbasol, Dong. Dong, tukuro na ko balik ang inyo bay. Tukuro na ko. Buka pagbalik ang kadako og sumpay aron mabalik sa iyang kataas ang pag-ilhanay nato kaniadto nga sobra pagikita sa igsoon. Porne kung hangyo nimo, Dong. Para kay hangyo nimo diya. Dong! Daghan kayong salamat, Dong. Igalang kag yun, Dong. Igsuon kag yun, Dong. O dili mahimong kaaway. Sir Dennis, sultihi ko kung sa'yo kong buhaton, sir. Kuyo, Bong! Di ko kako, Sir Dennis. Wa ko mimutang dito sa kawas. Ning! O sa maning! Ha? Ning! Nagtuog kang nahadlo ka ni Maning! Husto na, Bong! Tuan maday sila, sir. Bibiyaan maday. Sud! Husto na! Dako ko pagtuong nga mo tuog gihapon si Erning kanako. Sir, kang bilibag na ako ni mo, sir. Baka nanindog ko na kong palahibo kaniya sa imong gipakita ni Erning. Kahit lakon na gud ko, bisa na iba kung imo lang tong drama. Mas bilib kay ko nimo, Bong. Mis sobra nagmayo nga akong bilib nimo nga mulaban giday kanako. Ug karon pamidaw. Daghan kay kitag mga buluhaton, Bong. Kamay dalagkuwang. Ug matapos na kini atong subilano. Kinahanglan nga kita gayud ang mudaog sa katapusan. Dali susod, Han. May pauli ka malagihan. Tabangi ko. Usa man na. Sige, sulti ko kay tabangan ta ka. Ngayon ako pasaylo ni Dodong Erning. Ha? Kuwang siya pagtuog nagbasol na ko sa kunabuhat. Honey. Tabangi ko, please. Tabangi ko. Honey. Tabangan ta ka. Tabangan ta ka, mo tuog yun si Ernie nga nagbasol ka gyud. Gida na lang na magkaganinan si Papa Mikil dito sa ospital. Giatiman na siya sa mga doktor. Gipapauli na lang ko ni Makunching din sa pag-o na tumpay. Pag-ilis, naiugisingot kag maayo. Tinuod gyud ang gisulti ni Bulabyan ako. Ha? Nangayog pa sa ilos, Dennis. Unsa to? Vicky, siya mo'y nagsunog sa bahay. Nagbasol siya siyang nabuhat. Mituo ang iyang luha. Ug mituo ka. Daan na kang nahibaw nga igsuon gihapon ang akong pag-ilan niya. Basin magpasil ka. Bay Sarge, hindi Vicky. Doon na may bisita. Pasod na palihog, Rio. Sud lang mo. Mang Julie, sud mo. Ning. Vicky. Ning. Vicky. Intahon, pasaylo ako ninyo. Ug pasaylo sa bintahon si Dennis. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.